Mga igsoon uban sa atong mga katuyuan ining santos nga misa atong iampo ang tanang mga masakiton ug atos po hinumduman ang tanang intensyon, petisyon ug mga pasalamat sa mga devotos ni Señor Santo Niño. Mga igsoon, nagiusa kita karon isip usa ka banay sa Dios sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagig-usa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Amen. Mga igsoon, aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa, diha sa kadali nga kahilom, maghinulsol kita sa atong mga sala ug pangayon ta sa Dios ang iyang kapasayloan. Busa moingon kita, nagakumpisal ako sa Dios nga makakahom sa tanan, o kaninyong mga igsuon nga nakalapas ako nakuuyamot sa unahuna sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kainang lang buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, o kaninyong mga igsuon, aron ninyo akong yampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makakagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Nga nagbuot ka nga si San Juan nga magubunyag, mahimong mag-una sa imong anak nga nataong namatay. Itugot nga maingon nga namatay siya nga martir sa kamatuuran o katarungan. Sa ingon maning kamot unta kami pag-ayo, sa pagpadayag sa among pagtuo sa imong pagtulunan. Kiniamong gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buyog ariuban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Ayaw kahadlok, suginli sila sa tanang gisugo ko kanimo. Ayaw sila kahadluki, aron dili ko ikaw hadlukon, og labaw pa niini, inig atubang mo kaniya. Pamati Jeremias, ang tanang tao ning nasura, ang mga hari sa Huda, ang mga kadagkuan, mga kaparian, ug ang katawhan makigbatok kanimo. Apan karong adlawa, hatagan ko ikaw kaiso sa pagsukol kanila. Mahisama ka sa kinutaan nga syudad, sa puthaw nga haligi o sa tumbaga nga parel. Dili sila makabuntog kanimo kay ubanan o panalipdan kuman ikaw.
Ako ang Ginoo, maoy nagsulti niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Mag-awit ako, may tungod sa imong kaluwasan. Awitan ko, may tungod sa imong kaluwasan. Kanimo, O Ginoo, dagadangop ako. Ayaw gayo ditugot nga ako kaulawan. Sa imong katarong luwas ako og palingkawas ako, ipaambong ang imong dunggan. Kanako og luwas sa ako. Awit ako, may tungod sa iyong kaluwasan. Pagpakahimo nga akong bato, nga dalang panan. Usa ka kuta, nga manalipod kanako. Kay ikaw man ang akong bato, ug ang akong kuta. O Diyos ko, luwas ako sa kamot, sa daugtan. Awit ako, may tungod sa iyong kaluwasan. Kay ikaw ang akong kalauman, O Ginoo. Ang akong gisaligan, O Dios, sukad sa akong kabatanon. Kanimo nagasalig ako, sukad sa akong pagkatawo. Gikan sa tiyan, sa akong inahan, ikaw ang akong puso. Awit ako, may tungod sa iyong kaluwasan. Magsangyaw ang akong baba sa imong katarong. Adlaw-adlaw sa imong kaluwasan. O Diyos, gitudluan mo ako, sukad sa akong kabatanon. O karon nagasangyaw ako sa imong katingalahan nga mga buhat. Awit ako, Mangitungod sa imong kaluwasan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalay ko siya lambaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo nga naa kaninyo, Manaw sa kanimo, ang pagbasa sa Ebanghelyo sumalang San Marcos. himayaw ikaw, Ginoo.
Si Herodes mismo mao ang nagpadakop, nagpagapos ug nagpabilanggo kang Juan. Gihimo niya kini tungod kang Herodias nga iyang gipangasawa. Bisan kung si Herodias asawa ni Felipe nga iyang igsuon. Kay si Juan gud nagpunay magsulti kang Herodes, dili matarong nga makigpuyo ka sa asawa sa imong igsuon. Tungod niini, nagdumot si Herodias kang Juan ug naninguha sa pagpatay kaniya. Apan wala siya makahimo niini, kay wala man siya tuguti ni Herodes. Nahadlok si Herodes kang Juan kay nasayod man siya nga si Juan maayo ug balaan nga tawo. Busa iya siyang gipanalipdan. Gusto ni Herodes mamati kaniya bisan tuod masamok ang iyang hunahuna inikabati niya sa tanang mga isulti ni Juan. Sa katapusan, nakahigayon ragayod si Herodias, naitabo kadto sa sumad sa adlaw nga tawhan ni Herodes. Niadtong higayuna, nagkumpira si Herodes o gidapit niya ang tanang kadakuan sa kagamhanan. Ingon man ang mga pangulo sa mga kasundaluan o mga inilang mulupyo sa Galilea. Ang anak nga babae ni Herodias misulod o misayaw o nakapahimuot siya ni Herodes o iyang mga bisita. Busa ang hari miingon sa dalagita, unsa may imong gusto. Ihatag ko kanimo bisag unsay imong pangayoon. Nakapasaad pagani siya uban ang pagpanumpa nga nag-ingon, ihatag ko kanimo ang tanan nga imong pangayoon bisan pag ang katunga sa akong gingharian. Busa migula ang dalagita ug nangutana sa iyang inahan, unsa may akong pangayoon. Ang ulo ni Juan, mitubag ang inahan. Ang dalagita bidali pagbalik ngadto sa hari ug miingon, ihatag kanako karon dayon ang ulo ni Juan diha sa bandihado. Nakapasubo kini pag-ayo sa hari apan wala siya makabalibad tungod sa iyang gipanumpa at tubangan sa tanan niyang mga bisita. Busa diha-diha nagsugo siya kusa ka sundalo nga napugutan sa ulo si Juan. Milikaw ang sundalo ug miadto sa bilangguan ug gipugutan si Juan. Unya gidala niya ang ulo nga gibutang sa bandihado ug gihatag ngadto sa dalagita. Ug gihatag usab kini sa dalagita ngadto sa iyang inahan. Sa pagkadungog sa mga tinun-an ni Juan, may tungod niini, miadto sila ug gikuha nila ang iyang lawas ug gilubong. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mga igsuon, kay balo pa ba kita mamadlong sa sayo? Kung aduna kamoy nakita o namatikdan na adunay dakong sayop o sala ang usanimo kahigala, kauban sa trabaho o kaila. Unsa man ang kasagaran ninyong buhaton. Kung ang inyong best friend na kay balo mo na nangabit siya sa adunay pamilya, unsay inyong ginabuhat? As long as happy siya, moagrira pud ka? Kay balo ba kita mamadlong sa sala? Sa tinuod no, kasagaran natong ginahimo karon, magpakahilom-hilom na lamang kita sa sala. Tinuod dili. Bisan klaro na kaayo ang iyang gibuhat na dautan, hilom gyapon kita. Ugani daghan usab magtudlo niini. Magsurang-surang,
mutukmod sa pagbuhat sa kasaypanan. Ug daghan kanato muhilom lamang. Kay anyway, kinabuhi man na nila, kung masakpan sila, dili man ko maapektuhan. Busa, mamalandong kita mga igsuon, diha sa atong paghilom-hilom sa kasalanan o sa kadautan, sa korupsyon, o sa uban pang naghatag o kasakit sa uban. Nagpuyo ka pa ba na matuod nga Kristiyanos? Mga igsoon, karong adlaw atong gisaulog ang paghandom sa pagpasakit o kamatayon ni San Juan Bautista. Hinumduman nato na si Juan Bautista bantugan nga tao nga nangandam sa pag-abot sa Ginoong Hesukristo. Siya ang giila nato na ang tingog sa kamingawan nga nagpahinumdom kanato kanunay sa pagbasol. Siya ang tingog sa kamingawan nga nagkanayon kanunay alang sa kamatuuran, katarungan, ug pagkapatinumanon sa kabubuton sa Dios. Ug tungod ni ining pagbarog niya sa kamatuuran, sa iyang pagbadlong sa kasaypanan sa gihimo ni Herodes sa pagpangabit sa asawa sa iyang bana, sa pagbarog sa iyang prinsipyo isip sumusunod sa Dios, iyang naangkon ang kamatayon. Mga igsuon, gihalad ni San Juan ang iyang baruganan, ang bilis sa kamatuuran, ang iyang kinabuhi, mao iyang ihalad alang kadaugan sa unsay maayo, sakto ug angay. Sa ato bitawng pagsaulog karon ug sa paghandom sa iyang kamatayon, ato untang pamalandungan ang giingon ni Pope Benedict XVI. Mingon siya na, celebrating the martyrdom of Saint John the Baptist reminds us, Christians of this time, that with love for Christ, for His words and for the truth, we cannot stoop to compromises. The truth is truth. There are no compromises. Meaning, mga igsoon, bisag unsaon pa nimo pagka-sugarcoat ang usa ka sala. Bisag unsaon pa nimo pag-ingon na kining sala maayo man ni. Pero in the end, sala ka na. Makahatag ka na kanimo sa kinabuhi na walay ayo o kinabuhi hilayo sa Dios. Bisag unsaon pa man nato pagpaanindot kung kana sala gayud. Mabitaw ang pulong ni San Juan na magbasol kita, mao ang tawag kanato diha sa pagpadayon sa atong pakipagsuod ngadto sa Dios. Isip Kristiyanos, dili nato unta mag-compromise ang kamatuuran sa unsay angay ug maayo batok sa sala. Bisan pa man naka-benefits ka ni ana. Hinumduman nato na ang kinabuhi na anaa ang sala, dili kalipay ang maangkon kundili kahadlok. Kahadlok na matapos kini, kahadlok na masakpan kita. Busa ayaw sayangi ang panahon nagihatag sa Dios kanato. Sa kanunay
ang Dios pinaagi sa simbahan, nagpahinumdom kanato niini. Napuy-an nato ang kinabuhi sa matarong. Tinuod mga igsuon na lisod kaayo ang pagpuyo sa kamatuuran. Lisod kaayo ang pagbadlong sa walay ayo ug sa mga sala. Kay lagi ang kinabuhi mapiligro. Pila naman ang nangamatay tungod mitingog sa korupsyon sa atong panggamahanan. Pila na kabuok ang nangamatay tungod mibarug sa unsay matuod. Pero hinumduman nato na ang kamatuuran maghatag kanato sa tinuod nga kagawasan o kaluwasan na walay kahadlok. Yes, fidelity to truth always comes with a cost. Diha sa atong pagbarug sa unsay maayo, sakto ug angay, adunay panahon na mahadlok kita kay mapiligro ang atong kinabuhi. Pero atong pagkahinumduman na diha sa katapusan ang kamatuuran, ang kaayo, ang mulabi, dili ang kahadlok. Mga igsuon, si Juan nagpahinumdum kanato ngang atong kinabuhi dili angay magpabadlong sa kahadlok. Kay ang Dios uban man kanato. Busa mga igsuon, bisan sa gagmayng mga desisyon sa pagpili nato sa adlaw-adlaw, no? In every action, it comes from a decision. Gikan man gyud na sa usa ka desisyon. Hinaot unta na diha sa atong pagpuyo sa matag adlaw, sa atong pagpili sa matag adlaw, kay aduna man kitay mga choices sa atong kinabuhi. Pilion unta nato ang pagkamatinud-anon. Ang pagkamatinumanon sa balaod sa Diyos. Ang pagtahod sa relasyon sa matag usa. Mahimo unta kitang saksi na sama kay San Juan kanunay atong mapadayag kung unsay sakto ug angay na magdala kanato sa kalipay o kaluwasan. Yes, mga igsuon, ang ulo ni Juan ilang gipaputol. Apan ang iyang integridad, ang iyang pagkadumadapig sa Dios, ang iyang dignidad, isip tumutuo sa Dios, wala maputol. Anaa kaniya ang kaisog na siya mupuyo hangtod sa katapusan sa iyang kinabuhi diha sa kamatuuran na angay sa Dios. Hinaot unta na sa atong pagpadayon sa pagpuyo ni ining lisod nga kinabuhi, hilabi na sa pagbarog sa unsay kamatuuran ug hilayo sa sala, that we will value conscience more than the comfort of life, or to seek truth than the approval of the many. No? Hinumduman nato, we do not need the approval of many. Ang kainanglang na nato, ang approval sa Dios. Na ato untang madayag diha sa atong kinabuhi, sa kanunay, ang kabubuton sa Dios. Ug sayod man kita, no, kung unsa ang kabubuton sa Dios. Diha sa kabubuton sa Dios, wala sa iyang kabubuton na kita maimpyerno. Wala sa iyang kabubuton na kita magpabilin sa sala. Wala sa iyang kabubuton na kita muguba og anindot na pamilya o relasyon.
Kabubuton sa Dios nagitang tanan maluwas. Kabubuton sa Dios na ang kamatuuran, na ang kayusahan sa pamilya, mo'y maghatag o kaisog sa atong pagpadayon. Ug diha sa pagbuak sa pamilya, mo'y maghatag kanato sa kadakong katalagman. Ug mao kanay kamatauran na we always deny. Na ato gayong gipili ang kinabuhi na mahilayo kita sa Dios. Hinaoton ta na ang tingog ni San Juan, ang tingog sa kamingawan, atong magdunggan. Na magbasol kita sa sala, umusunod kita sa dalan sa kaayuhan. Amen. Mga igsuon sayod sa atong misyon sa pagkapropeta dinhi sa kalibutan. Mag-ampo kita ngadto sa atong may kugmaong amahan nga magmakanunayon kita sa atong bokasyon. Ubusa diha sa pag-ampo miingon kita, Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang simbahan maisugong mutuman sa iyang propetanhong misyon sa pagsangyaw sa Ebanghelyo sa walay kukahadlok ug pag-uyon-uyon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dunggang among mga pag-ampo. Nga ang mga nangalagad sa gobyerno makabaton og konsensya nga binase sa personal nga kaligdong. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dunggang among mga pag-ampo. Nga ang atong katilingban mobarug og makigbisog alang sa hustisya ug tawhanong dignidad. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dunggang among mga pag-ampo. Nga ang mga pagsulay sa kinabuhi dili makapaluya kanato hinuon ang atong pagtuo motubo ug mulambo tungod niini. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dunggang among mga pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo Kamomot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dunggang among mga pag-ampo. Alang sa kabatanunan nga mamati unta sila pag-ayos sa tawag sa Dios ngadto sa pagkabalaan ug magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi alang kaniya pinaagi sa bokasyon sa pagkarelihiyoso ug pagkapari labi na sa Order of Saint Augustine. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dunggang among mga pag-ampo. Nga ang pagwali ug ang panig-ingnan ni San Juan magdasig kanila nga nagpuyo diha sa landong sa kamatayon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dunggang among mga pag-ampo. Makagagahom nga Dios, gipanalanginan mo kami sa pagwali ug panag-ingnan ni San Juan. Ang among kinabuhi ihalad namo agi pag-alagad kanimo. Pinaagi sa among masibot nga pagkasaksi sa adlaw-adlaw nga kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Igsuon pag-ampo kamo aron ang akog inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga mahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa giduwa sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayo paghimbaya sa iyang ngalan. Alang sa mga kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ihatag ka namo Ginoo, pinaagi nining mga gasa nga among gihalad kanimo. Kanang katarong sa imong mga dalan, nga gitudlon ni San Juan, ang tingog nga nagsinggit sa kamingawan, o nga iyang gisaksiyan sa dako nga bertud, diya sa pag-ula sa iyang dugo, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Manaasak kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Hamon ang ibayaw at sa Ginoo. Pagpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos.
angay ug magkaroon. Santos nga mahan Diyos nga tunhay ug makagagawom sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Nagdahig kami sa imong kahalangdon dinhi sa among pagpasidungog kang Juan nga magbubunyag nga mo'y nag-andam sa dalan sa wala pa moabot ang imong anak. Gipinig mo siya gikan sa ubang mga tao ug gihupong mo siya sa linain nga mga hatag. Sa pagkatao niya, nagdala siya kanamo og dakong kalipay, ug bisan diha pa sa tiyan, miulpot sa kalipay, kay duol naman kaayo ang kaluwasan. Gipili mo siya, gikan sa tanang mga propeta, aron pagpakita ngadto sa kalibutan sa iyang manluluwas, nga mao ang kordero sa sakripisyo. Siya ang nagbunyag kang Kristo imong anak, ug maghatag sa bunyag diha sa mga tubig nga nabalaan. Pinaagi niya nga gibunyagan, hikaplagan mo si Juan nga takos sa pagpakamatay sa kamatayon sa usa ka martir, nga mao ang iyang katapusan ug labing dako nga pagmatuod sa imong anak. Ug busa uban sa kagahuman sa mga langit, amo ikaw isang hiyaw kanunay dinhi sa yuta, samtang sa walay hunong sa imong kahalangdon among isinggit. Santos, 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 na Ginoo, puno ang langit o yuta, sa imong imaya, kusana sa kagitasan, kusana sa kahitasan, kusana sa kahitasan, kusana sa kahitasan. Daygon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo, kusana sa kahitasan, kusana sa kahitasan, kusana sa kahitasan, kusana sa kahitasan. Santos kay likaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini o panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo natay, si Kristo nabanaw, si Kristo balik na. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan. Niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo.
Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose among obispong tigdumala ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluyi kaming tanan. Himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan, dihas sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Ama namo nga naa sa langit, pagdaygo ni mong ngalan, moabot ka namo ang imong ginharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, mayon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Upasaylua kami sa mga sala, ingon nagpasaylo kami sa kasala kanamo. Kung dili man kami tugyan sa manulay, inunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala ug maylayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang dakog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kayo sa ikaw nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Maana sa kanimo. Mga igsoon, ipakita ta ang timaan sa atong kayusahan o panag-igsuunay. Kuderus adius, ganagawakan, sasalam sa kalibutan, kaluy kami. Kuderus adius, ganagawakan, sasara sa kalibutan, kaluy kami. Hatagi kami sa Mga igsuon, mao kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako.
act of spiritual communion. Akong Jesus, nagtuwa ko nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot na ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Kaming nabusog sa bangkete sa korderong langit nun, nangamuyog Ginoong ang imong simbahan nga nalipay sa pagkatao ni San Juan nga magbubunyag. Makailang ta sa nagbugnas sa iyang bagong pagkatao, ang umaabot nga gisangyaw ni San Juan, kiniamong gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Katilingbanong pangaliya ngadto kang Senyor Santo Niño. Magampo kita. O Senyor Santo Niño, ikaw ang among hari ug ang among Dios, nagasimba kami kanimo. Ikaw among malig-on nga manlalaban, nagapalaban kami kanimo. Ikaw ang patron sa sugbo, nagadangop kami kanimo. Ikaw ang nagbuhat sa daghang mga katingalahan, pinaagi sa imong larawan nga milagruso, dinhi niining mga kapupudan. Hinumduman mo kami og suduga kining mga kabus nga mga kalag nga nagadangop kanimo aron imong tabangan. Aga ka kami sa imong kinaadman, tuloy kami pinaagi sa imong kamatuuran, lipaya kami sa imong kalumo, pangalipdi kami sa imong gahom. Nagahalad kami karong adlaw sa amo hunahuna ngadto kanimo, diha lamang kanimo amo silang itumong, sa amo mga pulong mahitungod lamang kanimo sila maghiskot, sa amo mga kasakit aron kami makaantos nila tungod lamang kanimo. Nangamuyo kami kanimo, Senyor Santo Niño, hayagi ang among salabutan, inita ang among kabubuton, linisa ang among lawas, santusa ang among kalag. Buot kami sa tanan nga pagbutan mo, tungod kay maoy imong pagbuot, subay sa imong pagbuot, kutob sa gidugayon nga ikaw magbuot. Itugot, Senyor Santo Niño, nga kami magbaton sa gugma alang kanimo, nga dili kami magpatuyang sa among kaugalingon, nga magmadasigon kami alang sa kaayuhan sa among isikataw, nga magtamay kami ingon sa angay sa mga butang sa kalibutan. Tabangi kami pagbuntog sa among kailibgon, pinaagi sa mabinantayon nga kaligdong, pagdaog sa kahagog, pinaagi sa kamanggihatagon, pagwaktang sa kasuko, pinaagi sa kaaghop, pagbiya sa kataspok, pinaagi sa madasigong kagogi. Himua kami nga makinadmanon dinha sa pagpanghukom, isog diha sa katalagman, mapailibon dinha sa pagsulay, mapaubsanon dinha sa maayong kapalaran. Tuloy kami hinigugmang Santo Niño, sa kawaybili sa kalibutan, sa kahamili sa langit, sa kamubuda sa panahon, sa kataas gayod sa eternidad. Ihatag ka namo sa katapusan, nga kami dili unta mahikalimot kanimo, nga kami magsimba kanimo, maghigugma kanimo ug mag-alagad kanimo, dinhi sa yuta aron kami magmalipayon uban kanimo, hangtod sa wala nay pagkatapos dito sa langit. Amen. Pangamuyo ngadto kang Senyor Santo Niño. Sa tanang mga kinahanglan nga moduol kami kanimo uban sa mapaubsanong pagsalig. Santo Niño, tabangi kami. Sa tanan namong duha-duha mga kalibog ug mga panulay. Santo Niño, tabangi kami. Sa takna sa kamingaw, kalaay ug mga pagsulay. Santo Niño, tabangi kami. Sa kapakyasan sa among mga laraw ug gilauman. Santo Niño, tabangi kami. Sa mga kaparot, mga kasamok ug mga kasubo. Santo Niño, tabangi kami. Kung ang tanan mo biya kanamo ug ang imo lamang grasya ang magatabang kanamo. Santo Niño, tabangi kami.
Diha nga magtugyan kami sa among kaugalingon ngadto sa imong malumong nga gugma ingon og among bugtong dalangpanan. O Santo Niño, tabangi kami. Diha nga ngamong kasing-kasing malungsan sa mga kapakyas. Santo Niño, tabangi kami. Kung kami masakit og ang among ulo ug mga kamot dili na makabuhat ug kami mag-inusara. Santo Niño, tabangi kami. Kung bation kami sa kasuko ug ang among krus makapapungot kanamo. Santo Niño, tabangi kami. Sa kanunay ug sa walay hunong bisan pa sa among mga kahuyang mga paghisukkamod ug sa tanan namong kaalaot. Santo Niño, tabangi kami. Magampo kita. O Senyor, Santo Niño nga nagingon ka, pangamuyo o panagdat kamo, pangita o makakaplag kamo, pagtuktok o balihan kamo, nangamuyo kami kanimo, itugot kanamo nga nangayo, ang hatag sa imong Dios nung gugma. Aron kami maghigugma kanimo sa bukos namong kasing-kasing, dinha sa pulong ug sa buhat, ug nga dili gayud kami mohunong sa pagdaig kanimo. Himoa o Ginoo nga kami magbaton kanunay sa hadlok ug sa gugma sa imong santos nga ngalan. Kay dili man gayud ikaw mobiya sa pag-amuma kanina, nga imong gilig-on pagpabarog diha sa imong gugma, pinaagi ni Jesucristo ang among Ginoo. Amen. Katapusang pag-ampo. O milagroso nga Santo Niño, naghapa kami at tubangan sa imong santos nga larawan. O nangamuyo kami kanimo nga tan-awon mo nga maluluyon ang among masulubong mga kasing-kasing. Imo ang among mga pag-ampo, makatandog unta sa imong malumong nga gugma. Sanglit madali siya sa pagkaluoy ug ihatag kanamo kanang grasya nga among gipakiluoy kanimo sa tumang kadasi. Maabdiri kanamo ang tanang kagulanan o kakulang sa paglaom tungod sa santos mo nga pagkabata. Pamatiang among mga pag-ampo o ipadala kanamo ang kalipay o ginabang aron kami magdaig kanimo uban samahan o sa Espiritu Santo mulay pagkatapos. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaasap kaninyo. Inuko ang iyong mga ulo, pangayon ta ang panalangin sa Dios. Ginoo, nahigugma ikaw sa imong katawhan, bisan kung nahisalaag sila. Itugot ka namo ang bugos nga pag-usab sa kasing-kasing, aron sundon ikaw namo sa dugang kamatinumanon. Itugot kini pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ug ang panalangin sa makagahom nga Dios, samahan ug sana ug sa Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang santos nga misa, lakaw kamo nga puno sa gugmag kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño!